Unom ka mga tao ang nangaangol human nahugno ang kisame sa Cinema 5 sa Ayala Center, Cebu pasado alas 8:50 kagabi. Kapin sa 300 ka mga empleyado sa outsourcing company Dreamscape Networks ang anaasulod sa Cinema 5 ni adtong tungura alang sa launching sa ilang bag-ong ad campaign. Sa video nga gipost ni Alexis Yap sa Facebook, makita nga ang mga tao kalma nga migawa sa sinehan samtang nagtulo ang tubig gikan sa kisame. Human ini, nahugno na dayon ang mga parte sa kisame. Sa phone interview sa Sun.Star Cebu, si Attorney Jeanette Hapson, ang Corporate Communications Manager sa Cebu Holdings Incorporated, niingon nga ang maong parte nga nahugno mao ang acoustic ceiling. Mato ni Hapson nga imbestigahan nila ang insidente apan prioridad una nila ang kaluwasan sa mga partisipante. Si Cebu City Councilor Dave Tumulak niingon nga dugay nakasulod ang mga rescuers sa Cebu City Emergency Medical Services tungod kay nagkinahanglan pa sila og clearance. Si Dreamscape Networks Chief Executive Officer Mark Evans may reklamo sab nga naabtan og mokabat 25 minutos ay pa nito nga ang nagduma sa management sa Ayala. Apan matod ni Hapson nga daw dunay may responde nga mga security officers apan wala na nakasulob sa ilang mga uniforms. Si Councilor Tumulak nibutyag nga iyang irekomendar sa Office of the Building Official nga imbestigahan kung duna bay kalapasan ang maintenance engineering sa mall. Samtang ang CEO sa Dreamscape gikatahong mupasa kag kaso batok sa management.